Dong Ting, Dong, saan nga dong? doon lagi ang Pasko dong. Hapit lagi dong. Kay Hapit lagi nitawag dong. naman yung September ron. Dapat daw nasad ang October, November, December. So, nanimaho na ang Pasko. Ano mo na kid? Doon na lang yung gaya dong. Basta na, beer month na na. Ano na kid na siya. Ang mga bonus, nanimaho na sad. Ano mo na po? Mga 13 month. Mo gid. Doon na lang yung gayo. Pati nakuha, madawat siguro ni mo dong. Dako kitang madawat tong pero wa pa diha. Dako kitang madawat tong pero wa pa diha. Tapos kamot sa Ginoo dong. Pero dong, na istorya. Sa istorya dong. Doon ay mananaygon. Mananaygon. Oh, mananaygon. Nanaygon to sila. Kay Pasko naman. Oh, nya karon nakatigom og dagang kwarta. Taga juga kayo. Oh, perting daghan ang kwarta niya. Oh, biha. Sama sa ning mananaygon na nga palahubog man. Ipalit og ilim nun nga makahubog. Nya hubog na kayo. Hubog na. Puso ang resulta na kay magmaoy man pod. Magmaoy di ay. Ikaw mag Oy. inom. Puso ang resulta magmaoy niya nadakdak ang sista. Nabuak na. Labuak. So, So, dawag tangan sa kalipay. nawagtang na ang ilang kalipay sa pagpanaygon. Oh, mao na siya. Pero kita dong, maoy ra ba sa ta? Maoy sa ta. Pero dunay meaning sa maoy, unsay but pasabot yun na sulbad sa atong pagkamaoy. Oh, sulbad na siya dong sulbad. Sulbaro na to, Oh. para masayod po ang kadaghanan, unsa klase nga pagmaoy. Sa pagmaoy. Maoy hinungdan nga naanay Bangkiyot TV. TV. Nice. Maoy hinungdan nga nasayod sila Sila. nga kamao dita manguskos og sista. Kamao sa ta mo kanta. Mao na di ang ilang wa masayre. Hmm. Mao na. Maoy hinungdan. Kamao pag kita mo kompos. Mukumpos og mga kanta. Mga kanta para nila. Maoy hinungdan. Mao nang wa pa nila mabawi kung unsa klaseng maoy. Maoy. Maoy hinungdan. Ana kita makita nila diri sa Bangkiyot TV. TV. Perti nang ninuta. Nindot na kayo. So karon kay nagsingabot na magid ang Pasko, bisag September karon, magkanta ta og Kantahan usa ka ako. panaygon. Nga Para sa Pasko. Oh, Pasko. Naguluhan og Birman. Birman. A few minutes later. Moabot na ganing Birman, magtigom-tigom na ta kumpari, mangandam ta para Disimbre, para sa atong Christmas party. Katong atong mga kinugos, andaman ta og pinutos, irigalo ta kanila, patabanan ta og kwarta. Magpalit niya tag-ilim nun, kitang duha mag-inom-inom, dili lang ta maghubog, basil sa kanal ta mahulog. Muabot na gani ang Pasko, mag-andam ta og sensilyo, ihatag ta sa mananaygon, aron sila magmalipayon. Kung dako ang inyong bonus, pangatagpot sa mga kabus. Kung nag-abunda ang inyong grasya, ipaambit pod kanila. Moabot na gani ang Pasko, mag-andam ta og sensilyo, ihatag ta sa mananaygon, aron sila magmalipayon. Kung dako ang inyong bonus, pangatagpot sa mga kabus. Kung nag-abunda ang inyong grasya, ipaambit pod kanila. Ipaambit pod kanila. Ipaambit pod kanila. Ipaambit pod kanila.
Manila. Okay mga guys, ang mga subscriber, ang mga viewers namo, salamat. Salamat. Nya, palihog pag-subscribe niya sa among YouTube channel, Bangkyud TV. Bangkyud TV. Maura to. Ayaw niyo kong kalimti. Bye-bye. Bye-bye.